Balatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Kinabuhi sa makasaw sa kagapnon. Prepare yourself for the big fight. Idol The Global Of Inday. Ay, ayaw. Ah, suya. Suya madek. Tanini. Guilty, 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 guilty. Yes, that's true, that's true, that's true. Ako ni si Louie, taga SIR Phase 1. My name is Louie from SIR Phase 1. Yes, that's true, that's true, that's true. That's true again, that's true again. Dili lali mga kung kaagi dolanday. Somewhere down the road. Wa ko magdahom nga makalingkawas ra ko atong tunguran. Sometimes when we touch, they honestly so much. Nadaot ko dili tungod sa droga. No arms can ever hold you. Nadaot ko dili tungod sa ilimnon. And drink moderately. Apan nadaot ko tungod sa gugma. I crazy for you. And I do it, please forgive me. Atong balikan ang panghitabo kung diin. Tungod sa kong asawang si Jonalyn, Way back in 1962, when Magellan baptized the people of Cebu. When Magellan baptized the people of Cebu, Magellan recited, "Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, say, oh, with diamond in the sky." Ug didto nagsugod ang gapnot sa akong kinabuhi. And this is the battle of the Limasawa Island. And this is the story of the stagnant of my life. Nangaunsa day mo? O giniini ang nahitabo. What happened? And this is what happened. Junaline, mo na gini ako ginapaabot. Dako ang Adam's apple ning Leo gani eh. Ma'am, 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 ma'am. Ayaw ba? Ayaw ano? Tanggal daw na nako ning buon na ko ni mong medyas. At ilan. Oh, saan? Ano si Karinga di ha? Hinaya lang ha? Hinayaway, hinayay. Ayaw lang ba? Kita ka ni, ha? Ha? Hindi man makita ko eh. May pag-sure diha. Barinahan ko ng imong kasing-kasing. Ah, Gusto ka na ko iratatataka. Da, da, iktin ba? Kaminos masiguro kang bayhana ka? Nakainom na naman ko kuha na Thirsty Camel Capsule kasi. Dali na. Gamitan ko ni Tirit, be. Ayaw lagi. Ayaw. Dito na si Ada, ating pakat. Ayaw si Kwan lihok diha, ay si lihok diha. Imawak ako na imong unang lihok ay naglaway. Sumot, sumot ani. Janine! Wala bintana diri ko kambak. Brad, ganun sunod magkadiri, Brad. Louie! Usibot, pasabot ani. Ay, dili ba? Tama na! Ay, Brad, ay, Brad, ay, Brad, Uy, ikaw! Traitor mo! Buhay ko dali, buhay ko! Buhay ko dali, dali! Patakman ko ni tawanan ni! Di, patagma ko, patagma ko. Di, patagma ko. Ikaw madutlan na suya ako! Madutlan ka! Di, kabinet lang. Sige, kwata ako, kwata ako. Kumata ni Lipok ni Marquez! Agay, ay, di ko kumagay, di ko mahila. Tama na! Sa imo. Namati na ko akong paboritong sonata. Uy, kailan pag-ibig. Ay, si Doktor. Dok! Dok, ay kanta man mo na akong paboritong kanta na 2000, Dok. Oh. Salamat, salamat, salamat. Idalaruta ka. Inibig kita. Yan ang wika ng pag-ibig ko. Yay! Dok, paborito ngayon ako nakakanta, Dok. Amuhan ng theme song sa akong asawa, Dok. Louie, kumusta ka na, Louie? Dok, ayon ako, Dok. Pagkausan ako diri, Dok. Hindi pa ko sure na maayo ka, Dok. Kay, Ano ko bumuhag diri, Dok. Sa pre, naman sa mental hospital, na lang nga, libre tarong diri, noon sa mangga. Dok, ingon sila, laughter is the best medicine. Oh, pwede ba kasi katawa na, no? Pero ay lang pa sobray kay. Pero nga namang, wa pa man kunayon dun karon. Hello, Louie. Gusto na ako makita na ako asawa si Jonalyn, Dok. Oh, lagi na akong giingon mo, ha? Dok, pagkausan ako diri, Dok. Gusto na ako makita si Jonalyn, Dok. Ah, mo lagi na, lagi. Gusto gini makita nimo nga asawa, nga si Jonalyn. Oh, Dok. Gusto niyo ka maayo? Oh, Dok. Bakit magpaayo ka kung gusto niyo makita yung asawa nga si Jonalyn, ha? Okay, Dok. Ah, dili. Gusto gina ko na makita, Dok ba? Sa mga ayo na kasi yung paminaw nimo. Ayaw na lagi ko, Dok. Gusto na ko makita ang asawa si Jonalyn, Dok. Eh, kung maayo na ko, Dok, pwede na lang ako makita na akong asawa si Jonalyn, Dok. Ah, gini, siguro na ayo dito, ha? Dok, tubaga. Ah, lagi, lagi, be, be, be. Hindi kaya ayaw naman ko, Dok. Pwede na lang ako makita ang Dili, asawa si palagi ko Jonalyn, ka Dok. sigurado ayo na ka. Kaya kaning akong papel nga ginadala dili. Oh, wala pa kulang pa kayo na pa kayo. Ah, brain damage ni mo. Wala pa na, 3% pa imong brain damage, oh. Dok, ayaw na lagi ko, Dok. Be, be, be. Kung gusto magyug ka mo gawas para makita ni mo asawa, magpaayo ka. Dok, ayaw Og na lagi. siyempre, og siyempre, og siyempre. Dok, ayaw na lagi ko, Dok. Be, be. Tanaw lang, unsa man ni kani kani kani, unsa man ni kani kani, unsa man ni? Ah, ana, Dok. Agtang na, Dok. Oh. Galing, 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 galing. Ah, kamay na lang yung kay kulang. Kamay. Ay, katawa kay malaan kag. Murag makaingon ko nga wa ka na ayo, ha? Ah, kaning ubos akong agtang. Unsa may Dok, ayaw na lagi ko, Dok. Ah, kanang ubos yung mga agtang, ah. Unsa man ni? Unsa man ni? Kanang piklat. Nakoy pigla. Nakoy pigla. Ang ilay. Ayaw na ilam din Ano mo uwat ang ilay, Dok? Ah, dili na. Unsa man na, Dok? Labay ang bato ni. Dili ba na mo nag. Personal maliit buangan ni. Dili Hindi ba ka na. pagkausunod man, ama maglagod ko nimo. Dili na mo nalabay. Una wala kami Atong lang sa kung kanila, nila Dok. layo ka ni kayo ko nya ikaw bakit ano Dok, ka ni? indot siguro, Dok. Butangan ni muna kanang pats pina Captain Jack Parrot, Dok. Ah, kita siguro abi kay naupo na ta inungol mo parot na tong bulo. Ay, dili, Dok, eh. Dili, kani unsa man ni? Kani unsa man ni, Dok? Ah, kanang ubos kilay. Oh, unsa man di ay? Dok, di ka kakita kung wala na mata na, Dok. Ah, unsa? Oh, ayaw na lagi Happy ko, ko Dok. maayo ito ani. Kamay na lagi, kamay na lagi. Dok, pagkausan ako dili, Dok. Ah, kani kani Ayun na lagi ko, Dok. kani oh, unsa man ni? Kani kaning taloy-toy kayo nga ako. Unsa man ni tawag taloy-toy kayo nga akong blank? Ah, taloy-toy kay ang imong ilong, Dok, murag buwa, taloy-toy kayo. Taloy pag-ingon og buwa do, og ang kani taloy-toy ilong do, lahi na Ay, siya. sorry, Dok, pero murag Unsa gusto ka mugawas? Tisoy mo kay ka, Dok. Ah. Imong ilong taloy-toy kay man ang nakatisoy nimo. Tisoy ko. Ang piti gini ko. Hey, tres mil. Oh. Tisoy kayo ka ba? Jacket, jacket. Jacket gusto kang jacket. Oh, jacket buwa ko. Dok, ayun na nang street jacket, Dok. Kampoy na ko anak, Dok. Tisoy kay taloy-toy murag buwa, Dok. Dali, dali. Ah, CD. CD, ni CD, dali, ni CD. Uy, kani. Ah, ang munting prinsipe na, ah. Adi ko ani, Dok, katong kuan, Dok. Katong volume 16, Dok. Ay, na hapit gini kinaayo, ano? Ah, kani, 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 lay, last, last. Unsa man eh, kani, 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 kani. Ubos sa imong ilong, Dok. Oh, Ba, ba, Dok, di ka kastorya ko lang kay ba, ba. Oh. Ayaw na lagi ko, Dok. Last na lang yun. Unsa man? Pag makatagna kani akong giingon, makagawas ka karon na yun, ha? Tawagan ako imong ginikanan, ipakuha ka na ako dre. Ah, mao ba, Dok? Ha? Salamat kay Dok, ha? Okay, sige. Kani, unsa man tanan? Kani, unsa man tanan? Atong tanan. Tanan, oh. General. Oh, general. Dok, Ikaw, Dok, bata, Dok. oh, general. How old Graduate ba ako college, Dok? In general, Dok, kana tanan. Oh, Gikan sa kilay, mata, mata, oh, ilong, baba. Oh, Tibuok. Oh, tibuok ko sa tanan. Ah, Dok, lapa-lapa na, Dok. Atete! Atete! Love is a burning fire, stay, 'cause then the flames grow. Ah, dire, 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 Louie, Louie. Ella, ayo naman kung ano di mo ko nila pag-awson diri. Louie, dili man na sila basta-basta mapagawas diri. Basta wa pa natarong ng imuhang tiphead nimo. Ayo na lagi ko. Kung lahi mo ko kag channel, dili man na nila basta-basta pagawson. Ano ba ka sa diri sa kuan sa mental hospital nga dili basta-basta maka kawas ang mga sama nimo nga mga daot og tornilyo? Igana na mo gid mo tanaw sa kuha, Ella. Sa una, pero karon di na. Tinuod ka? Gamay na may kulang nimo gyud, no? Kagawas na ka. Tumara na ning kuan, kaning kapsula. Ay, di na ko gusto mo tumara na. Sa man gusto ka mayo o dili? Gusto. Oh, nga. Malipong magukuha na. But, Natural kay tambal sa aning-aning, malipog jud ka. Sige na, tarungon man ang imong tipit ana. Lipong jud ka gyud, ha? Lipong lagi patuyokon ka sa nagang tam. Ano ah. Ah, nisigay mo yung panta. Mabilin man akong pananaw. Ana gid na, ana gid na, ana gid na. Gusto mo limoncito. Kaili na ko sa ko na painom nga tambal. Ah. Tambal man ini, tambal man ini. Ay, iluwa bi. Ano man? Kan pangpurga man ito sa baboy di ay. Ay na nimo. Eh, iluwa, iluwa. Iluwa, iluwa. Iluwa, bi, iluwa, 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 iluwa. Ah. Kanila sandog. Ah, sige, kanila sandog po do, usap-usap pa oh. Di na ko ma... Kulkuga, bi. Ah, bi, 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 bi. Ah, Ah, ah. Dok! Dok! Ito ako atong taong si Louie. Dok, ito ako, Dok. Oy. Ako ko na tungkol ka dito sa asawa, Dok. Oy, oy, oy. Pasagid na, Dok. Di. Ito ako. Jigo, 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 di, jigo. Mura sana ko pag-driverless mental, ay. Ayaw, kay lawyer ba kayo na, kay nasumbagan ba na ito isa kabuang niya? Nasumbagan na ba sa sikyo? Ha? Ah, nasumbagan itong sikyo nga si Alan, Alan pangalan to. Dili, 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 dili. Uban ng ice, oh, uban ng ice. Dok, tatawag Dok, di ba, Dok? Oy, lawyer. Okay na, Dok, bada di ko latas ko. Dok, ito ako, ito ako. Ito, Jigo, sibat na, basing mausban pa ka. Dok, wala ko sala, Dok. Akong pananaw ni Palong magkalit, pero okay na ko, Dok. Ayaw na ko, Dok. Ayaw na yun ka. Ano yung mamang gisumbag itong tiguang? Dok, alam nga, iyang mo kong ikantsaw-kantsawan nga, aning-aning daw ko. Nalain ka kay tinood. Dok, ayaw na lagi ko, Dok. Gusto na ko magawas Be. kayo, Dok. Ikaw, boy, nganong ka, usa may prueba nimo, be? Usa may prueba nimo nganong ayo ka? Be, Ah, sige, sige. Ako na pa yung mga tanan nimo karon, Dok. Be, be, be. Ah, magpamatuod ko nga naayon ako. Be, usa man na. Dok, pangutana ko nimo. Usa may pangutana, ang pangutana, usa may pangutana nimo. Dok. Pangutana ko nimo, Dok. Usa si balik-balik pangutana. Redundant. Unsa man ni? Unsa man ni? Ah, cellphone! Ay, ayaw ko pangutana kay kabalo ko, anak, kay dili ko ulit na mag-communicate ko at cellphone. Kani, unsa man ni? Tasa, tasa na siya. Di ka kakape ko, akay tasa. Kani nga prutas, kanang panitan, yellow ang color. Ah! Muna kinahon sa unggoy, saging, saging na siya, Dok. Dok, ayoko atika, Dok, kay haor kay ko, Dok. Raita gining buangan eh. Naayo na gini ka. Ayaw na gini ka. Ah, guard! Magaon sa guard, magaon sa Ayaw na balik. ka na. Guard, ibalik, guard! Kahit sa lubing ng Guard! jacket eh, sa lubing jacket. Guard, alam Bigyan ng jacket, bigyan ng straight jacket. Ako rin, may buwangan ni guard. Bigyan ng sini, bigyan ng sini. Guard! Guard! Salamat, Ella, ha. Ah, mo na resulta pag mabuang gani ka, inanaon gyud ka dinhi. Mikey, naa ka nga ni Ate Man sa kuha. Basta kay ako, nalang ko permanente nimo, ha? Excited na kay kumakita nga akong asawa. Excited na kay ka? Unya. Mao ba? Di na ko kahulat makita ang sa asawa. Unya, unsaon naman lang ko ani? Ah, unsa? Ah, wala. Kada usa mamiya na gyud ka dinhi, biyaan na gyud mi ninyo diri. Ay, kabalaka do-doawan ka diri. Ah, mura bang tagnabuang ka duduawon tani ba? Pwede ba ta makita sa gawas? Kadiyot lang kay eh, si ni Diego. Joy, gano'n nangita sa mo sa gawas tong babae nga siksi. Kung di nakaato, kuha na lang to. Kaya tiguan nga, sungugan kay matuok na ba na yun? Sumsumbong na ba ni si doktor? Sige na, kisa man na nangita ni mo do. Ah, ang akuha na ng asawa. Ah. Si Jonaline na na. Si Junalyn? Salamat. Imong asawa? Si Junalyn? Asawa nimo si Junalyn? Oo. Mao ba? Si Junalyn imong asawa. Diha ka na. Louie. Ah, unsa man? Can't you see, brother? Louie, Louie, Louie. Ah, it's Louie. Sige na, di na ko kaulat sa akong asawa. Diha ka na. Louie, gimahal ko ikaw, kinakos o kinilo. Kung kabalo lang kag gigugma ta kag pag-ayo, Louie. Bisag naning-aning ka, Louie. Eh, na-develop na ko nimo sa igong painom nimong tambal, igong turok nimong injection. Kapag pagkalma. Bisag usahay naturokan ta kag katong injection sa tigre ka para pagpakalma. Di mahal gyapon ikaw, Louie. Mahal ko? Mahal ko. Pakisakbi. Sumito. Ang ganda talaga ng mahal ko. Wala ka man lang reply, mahal ko. Ang ganda talaga ng mahal ko. Salamat. Ikaw, dala ko daghan kay mga pagkaon akong gidala nimo para mga favorite food. Sama ni ini. Mahal ko. Siguro, malipay na ka kayo. Murag nag-uul man ka. Uy, nga. Hapit na ba ka magawas, di ba? Karon na mo ko magawas. Oh, ano gani ko? Pero, Ano naman? mahal ko, salamat na lang. Ha? Unsa? Murag, lahat na magid imong pasalamat sa kuwa, uy. Sorry, pero mas na ako'y importante karon ug na ako'y priority. Ug pasaylo ko kay dili to ikaw. Nga. Di ba wala naman ta? Human ko nimo gibinuangan. Karon naka-move on ako, mahal ko. Ug naa na ko'y mas mahal na babae. Louie. Diya ka na. Salamat na sa tanan. Diya ka na. Louie. I'm free! Louie. Remember that piano. Louie, di na yun na magkita ni Louie. Louie, asa na mga karugimutan sa Ginoo, Louie, naot nga malipayon ka sa kiliran sa imo ang mahal ko. Ella! Louie? Pinul ba niya ako nakita? Ikaw ba kini Louie? Di ko mugawas din dito dito kakauban. Louie! Wala na. It's over. It's over between me and my ex. Louie, Ikaw lang ako gimahal. Gimahal ko ikaw, Louie. Hindi ako sa kinilo. Dili ka sa layo, Louie. Dili ka sa layo. Doon papel. Ang ako gikumot. Louie, I love you too, Louie. Louie. Since I met you, I've begun to feel so strange. Every time I speak your name, it's funny. You say that you are so helpless too, that you don't know what to do. Each night I pray there will never come a day when you. Matud pa luyo sa mga panganod, nagsidlak ang adlaw. Naulian ra gyud ko sa akong depresyon. Nalipay ko kay gisuportahan ko ni Ella. Doon na namiyo sa kabuk anak karon, pag naminyo namin ni Ella dolanday. Grabe akong kaagi sa gugma. Apan nabawi ra pud gihapon ang tanan. Human sa bagyo ug unos, nalipay ra gyud ko. Daghang salamat, Dolanday, and more power. Inyo suwat magtatampo. Louie.